sa mong team sa katikista o pamit ko sa bahay sa akong pagtulungan kaya sa siman, labi na ang sakramento sa bunyag. So, kining ikatulong bahay nag-discuss kini nga ipasabot kayo na to kung unsa kining bahin ang sakramento sa bunyag. So, ang bunyag mao ang sakramento sa ano magpabunyag ng kanini, anong nidong taani, isa man atong gituuan. Nga nagtuo ta, aduna tay pagtuo. Nga makaarita dire kay aduna tay dakong pagtuo nga maluwas ang atong bata gikan sa salang panulundon. So, diha sa salang panulundon magikawas ang atong mga bata. Ang bunyag paghatag nato sa bagong kinabuhi diha sa ni Kristo sa sala nga pinaagi sa Espiritu. So, ang bunyag kuno magbag-o sa kinabuhi. So, mo kini o ginadaro sa ni Kristo to be born again. So, mo na nga pagbag-o sa kinabuhi ni Kristo sa pagpasaylo sa sala pinaagi sa Espiritu. Mabasa diya sa San Juan 3:5. So, buot ipasabot nga dako kayo kahimuan kining diha sa pabunyag pinaagi sa atong dakong pagtuo kay aron kita mahiusa ni Kristo. Ikaduha, mo kini ang pagpasakop diha sa iyang simbahan. So, dili ka mahimo kay ang Ginoo nagtukon man og simbahan San Mateo 16:18 nga ikaw Pedro si babaw ni Mato diin si Pedro mo ay pangulo ang unang Santo Papa sa atong simbahan o masabot gayon nato nga kini mao ang natuon nga simbahan nga gitukon ni Kristo. O diin kita gusto ni Kristo nga ang kita magpasakop sa iyang simbahan. Busa aron kita maiusa ni Kristo adto kita magpasakop sa simbahan nga gitukon ni Kristo. Mo nga magpasakop kita sa simbahan nga gitukon ni Kristo. Asa mabasa sa Mateo 16:18. Mo nga ikaw Pedro si babaw ni Mato kay si San Pedro mao man ang unang Santo Papa. So mao gayon kining atong simbahan nga tinukod gayon ni Kristo. Ikatulo, ngadto sa pag-ani sa kinabuhi sa Santissima ngadto sa pagpaambit sa kinabuhi sa Santissima Trinidad isip sinago nga anak sa amahan nagatuo sa kahipitan padulong sumabot nga kabulhanan. So ang bunyag nakaambit sa tulo ka persona. Unsa man tulo ka persona? Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So maunay ikatulo ka mga pagtuo nga gihuptan nato sa simbahan. Ang una mao ang pagkinabuhi diha sa pasaylo sa sala. Ikatulo pagpasakop sa simbahan. Ikaduha pagpasakop sa simbahan. Ug ikatulo nakaambit kita sa tulo ka persona. Amahan, Anak o Espiritu Santo. So kay sa bunyag nahiusa man kita kanato nahiusa kita ang Kristo pinaagi sa simbolo sa usa may nagsimbolo diha sa bunyag. Unsa may gisimbolohan diha sa bunyag? Unsa may makita nato diha sa bunyag? Tubig. Very good. Tubig ang gisimbolohan o sa Espiritu Santo. Sa pag-antos kanato sa bunyag, kita nakaambit kita sa bunyag ni Kristo, nakaambit kita sa iyang mga misteryo. So, isip kita mga sakop sa simbahan, kung sa'y iantos ni Kristo, usab nakaambit kita sa atong mga pag-antos. Isip usa ka Kristiyano, si Kristo na ating pag-antos, kita usab isip kita Katoliko, moaki usab kita mga pag-antos o misteryo. So, ano na usay pagkabanhaw? Kung si Kristo nabanhaw, kita usab mabanhaw. Kung saan man kita ang pagkabanhaw, mao kini ang pagkabanhaw, mao kini ang
ikaduhang pagbalik ni Kristo nga tanang binunyagan ni Kristo sakop sa simbahan, pagabanhawon, lawas o kalag. So, kay nabanhawan si Kristo sa katulong adlaw, so, sa adlaw Domingo, so, isip kita mga Kristiyanos na hiusa man kita ni Kristo, moabot ang panahon usab kita banhawon kami sa amang pagbabanhaw niya ng katapusang hukom. So, kanang katapusang hukom bahinon sa duha ka dautan o maayo. Mo nga kay sa bunyag hiusap man kita mausap nga unsay gilid kadagatan ni Kristo, mausap kita mausay madagatan nato kay nausap kita ni Kristo. Muna nga tanang mga gibuhat ni Kristo makaabit usab kita. Kay si Kristo lagi mauulo sa simbahan ng ang yang lawas ang simbahan. So kisa kining simbahan, kita sakop sa simbahan, kitang katawhan. Ang ulo si Kristo, ang simbahan mo kita nga nakasakop sa simbahan. Yung sa man sa bunyag pagtangtang sa salang paglundon o salang personal na dagko. Usa man, yung sa man nato. Pinaagi sa tubig o Espiritu Santo nga naglarawan o kung katong tubig nagahugas sa tanang sala. So, ang tubig mo'y nagsimbolo nga magahugas. So, pinagi sa tubig, hugasan ang atong salang. Gusto may hugasan na to? Salang panulundon o gusto pa isa? Gusto may isa? Munang sala na to nga personal na tong sala. So, diha sa bunyag sa bata, unsa may wad-on sa bata nga sala? Unsa mang salaa? Ha? Isuta na ko, ganiha. Salang panulundon. Kung dagko na ang bunyagan kanang kung dagko ng bunyagan, unsa mang salaa ang kwaon sa dagko nga bunyagan? Ha? Personal na? Ha? Personal na ba? Kung dagko ng bunyagan, duha gihapon, salang panulundon o salang personal. Muna, kini mga bata, inusinti pa man, so ang ilang kwaon, salang panulundon. Pero dagko na, mga kung dagko na bunyagan, kinahanglan ang paghinulsol. So, pinagi sa pagsugid, pinagi sa bunyag, mawagtang ang salang panulundon o mawagtang usab ang salang sala nga nimo nahimo kay dagko naman. So muna nga mo na doktrina sa atong simbahan nga duha ka bunyagan bata o dagko. So sa dagko ginikinahanglan nato ang impos nga paghinulsol. Pinagi niya na nga dili na pwede nga makumpisal una magpabunyag. Di una kanang bunyag makawa na sa sala kung bunyagan na ka. Gawas kung humagbunyag na makahimo na kung kagsalang personal, ang na ka makumpisal. Kahit kining bunyag, maunay lang unang ang isip ikaw na pasakop sa unang ang masunod ang mga sakramento sa simbahan, ang pito ka sakramento. Maunay portahan kining bunyag na diha sa sakramento. So, diha sa bunyag, napaambit sa Ginoo ang tulo ka misyon. Kung sa mga misyon na napaambitan ni Kristo, kanato. Tulo ka misyon na ipaambit ni Kristo diha na kanato. Diha sa bunyag. Kung sa man kini, namo ba ni bawaan? Ha? Sanyaw, what the meaning for night? One. Tulo ka misyon ni Kristo nga napaambit diha sa bunyag. Ha? Sa man tong tulo ka misyon? Ha? Unsa man tong pagsangyaw? Unsa man tong misyona?
pagkapropeta. Uban. Ha? Pagkapari. So, ang pagkapari mo ay bukasyon o pag-apel sa pagsimba sa katilingban. So, mo na ang mga isip pagkapari, isip diha sa bunyag na apel kita sa misyon nga pagkapari o pagsimba o pag-apel sa pagsimba o sa katilingbanon. Kanang simba kita sa adlaw Domingo, musimba kita pag-ampo nato. Kanunay kinahanglan kita mag-ampo kay mo kanay misyon sa Ginoo. Pagkapari, paghalad o sakripisyo. Kini pag-ampo nato sa matag kantos nga rosaryo, apil na sa pagkapari kay sakripisyo man na. So, ang paghalad o pagsimba o pag-ampo. Ikaduha giisgutan na ang paghahari. Unsa man yung paghahari? Ha? Unsa may ilang papel sa pagkahari? So ang papel sa pagkahari isip kita mualagad sa katawhan. Obligasyon kita nga mualagad sa simbahan, mualagad kita sa simbahan, mualagad kita sa gobyerno, mualagad sa tanang katawhan. So mag-alagaray isip isa ka kahari, mualagad gayud ka sa imong ginsakpan. Isip si Kristo, usa siya kahari nga mapausanon, nga lahi sa pagkahari nga kalibutanon. Kaya ang pagkahari sa kalibutanon mao man katong ang hari mo'y alagaran sa katawhan. Apan si Kristo lahi ang iyang pagkahari. Ang iyang paghari, siya mo'y mualagad sa katawhan. Ug mao kana ang gusto sa atong Ginoo nga kita andam kita mualagad sa atong isig katawo, atong katawhan o atong lungsod o tibok nasod. Mo na ang paghari ang kita isip magtotoo ni Kristo, kita mo'y mualagad. Dili kay kita'y alagaran. So, ikatulong misyon, isa po ikatulong misyon. Katong diskutan na ganiha. Na pagsangyaw, isa po yung misyon na. Mao kini ang pagka-propeta. So, kini bukasyon sa pagka-propeta, di lang kay sa pagsangyaw lang, kundili sa imong binuhatan. Kung unsa si Kristo mapaamli sa imong hunahuna giinsa niya nga isip siya ka Dios nag-alagad mooy atong himuon nga sumbanan si Kristo pinaagi sa atong binuhatan. Dili lang kay sa pagsangyaw lang sa pulong sa Ginoo, kundi ka kasangyaw sa pulong sa Ginoo apan naay labing like sayon ra nga paagi. Mao kini ang imong binuhatan tarong nga buhat. Paglikay sa mga daotang mga buhaton o kanunay sa pagbuhat o matarong. Mao kanang pagiha nga makasangyaw na ka sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa binuhatan, dili lang kay sa pulong. Mo nang tulo ka misyon nga gipaambit sa atong Ginoo. Human mabunyag ang bata, nalista na siya sa sakop sa atong simbahan. Kung nakadawat siya, o kung sa may madawat sa bata, human mabunyag, o bidisyon. So, diha sa simbahan nga dokumento, so may waon na to. So may gitawagan na. Baptismal certificate. So, mahumanag po niya, kadawat na usap kita o baptismal certificate. Kung anong gitawag kini kunya, kay ang kunya mao kini ang sakramento sa atong pagtuo. So, ang kunya gitawag kini sakramento sa tungod kay ang naghayo kita bunyagan. So, kamo nganong unsa may purpose nga bidong mo ani? Kay naghanyo mo nga bunyagan ang bata. So buot pasabot nga naa mo'y dakong pagtuo. So pagtuo
nga grasya gikan sa Espiritu Santo makatubag kita sa hingpit na ebanghelyo ni Kristo. Adunay bunga nga makuha din sa bunyag. Unsa man kining mga bunga? Una, ang bunga sa bunyag mao ang pagkahiusa sa diha sa ni Kristo sa ilang pagkabanaw o manunubos. So, ang bunga no sa bunyag mao ang paghiusa na binunyagan nga diha ni Kristo ang ilang nabanaw nga manunubos. So, ang bunga di ay nga sa bunyag ibanhaw kita uban ni Kristo. So, diha sa pagkabanaw, mausap kita mabanhaw sa uban ni Kristo. Muna ikaduhang bunga, unang bunga. So ikaduhang bunga mao ang paghiusa kanato uban sa sakop sa lawas ni Kristo. So diha sa simbahan. Usa kaning lawas ni Kristo? Ha? Usa ang lawas ni Kristo? Simbahan. Kisa ang ulo? Si Kristo. Very good. Muna na mabasa sa Catechism of Catholic Church, paragraph 1267. Ang lawas daghan, ang lawas usa apan daghang sakop. So, kisa kini usa si Kristo, ang daghang sakop ang iyang simbahan. Apan ang tanang sakop bisag daghan nga himo kini usara kay si Kristo ang mauman nga usara ka ulo mao ni ang si Kristo. So, sa sakramento sa bunyag, ipasabot gayud na mao kini pultahan nga pultahan sa ubang sakramento. So, ang sakramento sa bunyag mao ni pultahan nga sa ubang sakramento. Pwede ba tamo dito papakasal kung walay sakramento nga bunyag? Dili. Pwede ba dito taw pangumpisa kung watay sakramento sa bunyag? So, nga matud-an nga kining bunyag mo ay unang ang aron mo suan ka sa ubang sakramento, musunod ka sa ubang sakramento. So mo kana nga ang usa ka libre nga gasa sa gasa gikan sa Dios dili tungod pagkasumikat sa pagkaangay nga murawat. Busa sa pagkatinud alang sa mga ikanan magtotoo dili maglalis manginguha kayo kita sa pagkaambit sa palukarang pagtuo nga gisalig kanila gikan sa lang kinupungso kitang tanan kung kita dinikanan maningkamot gayud ta nga bunyagan ang atong anak aron maluwas sa salang panunon malawas sa sala. So kana mga maningkamot kaya kita tingkalan dili ta maglangan sa pag-adto sa simbahan aron pagluwas sa mong gagmay bata. So, napay mabasa naiisip diha sa naingon diha nga nay ubang mga tinuan ba nung bunyagan ang mga bata? Ang nay mga ubang tinuan ba nga dili ro ang ngay bunyagan ang mga bata unsa makaning katinuod dili ba ngay bunyagan ang mga bata? Ha? Bunyagan. Kay ngano man una, nagbunyagan ang bata kahit daatay, pagtuog na usay, pagkuoan, bata. Dili kaya sala tong London, kundi nagtuon na sa nga ang bata nga aduna gikan pa siyang tiyan sa inahan duna nay sala. Gikan pa sa tiyan sa nanay sala. O kining sala amo kini salang panuludon. O tungod ni mo ni iyang pagtuo. So asa magmawasa nga ano natay salang panulundon. Salmo kapitulo 51:5 nga dautan ako mahimugso o makasasala ako sukad ako di panangkon. Asa mabasa Salmo 51:5. So nay mabasa sa Biblia nga dautan na ang bata ug mao ni pagtuo sa bata nga ginahanlan siya pagbunyagan. Nay mabasa sa Biblia kay dili lang kay tumutumo ra ang amo ra istorya na kuna ikutlok sa balaang kasulatan. Musa adunay pagtuo ang bata. Asa
mabasa na dunay pagtuo ang bata? Nabay mabasa sa Biblia? Naa. Diha sa San Lucas kapitulo 1:41 sa pagkabati ni Elizabeth nangumusta si Maria og milihok na ang sulod sa iyang tiyan. So si Juan magbubunyag samtang dito pa siya sa tabuangkan pag nakadungog may bisita si Santa Maria dito ni Santa Isabel, milihok ang bata. So nagatuo na gyud ang bata nga adunay Dios kay may bisita ang inahan sa Dios. Kinsa kining inahan? Si Santa Maria. So ano na nay pagtuo ang bata? Dapat Joyce diha sa San Mateo kapitulo 18:6 na ingon, mahitungod nining gagmay bata nga nagatuo kanako. Unsa? Mahitungod sa gagmay bata nagatuo kanako. So, naay babasa na unya kay kining mga lain mga hinuan kay ingon man nga wanoy pagtuo ang bata, dako kanang sayo. Kay naay pagtuo ang bata. Kung nagtuo ang bata nga siya dautan, kung kinahanglan niya ang kaluwasan, pinaagi sa bunyag kay aron makasulod siya sa ginharian sa langit. Mo na mukuyok kaniya ang grasya nga makasantos. So mo kana ang sanctifying grace. Mo nga di nanganapin na kung ang bata nasa in the danger of death, kapit na matay ba, then daliun sa bunyag. Bisan pa ikaw ordinaryong pagkatao, pwede ka makabunyag sa bata. So pwede ka makabunyag. Mulitok lamang ka sa tulo ka formula, amahan, anak, ug espiritu. Bisan pa ang laing tinuan, apan kung mulitok kini sa tulo ka persona, pwede na silang makabunyag. Pinaagi sa tulo ka persona nga mo ang Santissima Trinidad. So, in case of emergency, kung maluwas ang bata sa kamatayon, mo nang dadon na nato sa simbahan kay adto na ang insaktong bunyag. Pero in case of emergency na sa mga hospital, pwede kita mga ordinaryo nga makabunyag sa bata aron pagluwas sa salang panulundon, aron pagluwas sa iyang sala iyang kalag. Aron dili sila mo adto ang iyang kalag ngadto sa kintang sa kadautan. Mo nang ginahanglan magmadali kita magbunyag niadtong mga bata nga hapit na mamatay. Na nasa ang sa kamatayon. Kung maluwas ang bata mo nang dadon na sa atong simbahan. Kung ano nga kaigsunan nga ikinahanglan nato ang bunyag. So unsay formula sa bunyag? Ingon. Mao kini. Ikaw Juan, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. Kung so ano ang tulo ka persona. So kung maluwas ang bata, so mo na nga dadon sa parokya. So wala ko how ikatulong bahin sa ultima kay daghang pagmupambe. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw. God bless all.